Ikot na lang. Hey, Shot! Shot! Shot, boss! Ha? Okay. Naro may suksukan ba naman, boss? Walay utang karon ugma na. Masas karon na, boss? May mga kinaikuan dire. Blaot. Mana gyud ko makautang daw para batahan na diha. Ganiharo may dana. Wala. Ganiharo may ana. Saan ba? Ako kada kurta. Ato man ang una sa mana gibutang diha pero Masay! Saan na sa gol ni? oh, Ana. Siya pa. Siya pa. di ko na. Kare na tawa niya. Wise po na ako, bright po. Ipautang. Harukod. Mananapaw. Power bang yahak. Mananapaw. Power. Tiniraha po na buti pong wise po, di po ba utang? Utok ba? Utok! What's and learn? Tiniraha ka, di ka ba utang? Motor ako dito. Ano ba tayo? Agay. Uy, babay. Luman na. Makrampol lang akong rever, bahala na. Pili po ba, lari lang yan, manilain. Eh! Walay, utang, ugma. Karon na. Woohoo! Di ang lain mo tiniraha ka. Squad po ning elementary grade school tayo. Gusto kong suwat. Walay, utang, ugma. Karon na. Uhaw kaayo. Oy. Boss! Shot, boss! Chef. Ha? Hindi ganiharo. Lo? Kano bang nagbalik ka, boss? Kano de? Kasa dito yun mo? Ako yung ulam. Dada. Continue what you are doing. Yung kalagi, oy. Ditawag yung si Puwet ba? Pero, sawag. At yung ikapungat. Ay! Boss! Kung saan na yung kuwan na boss? Okay ra mo da. Ha? Okay ra, oo. Okay ra. Siya to? Ha? Tabak ko? Isa? Di ko matabak ko. Ay, cigarette smoking is very good to your health. Usa lang ba? Ha? Usa lang ba? Clean, brain. Ha? Kayo. Taganin ka, boss. Ha? Taganin ka. Taga, naturo ko nahan. Taga, tawon. Tawag? Oo. Sige, boss. Focus na mo da, Okay rin mo ang kuwan, boss. Tayo, lingaw-lingaw ba? Ayo! Samintuhan na nga. Lingang green. Hindi ka ramay tao dito eh. Ayo, dahil. Mupalit. Dito daw. Kita, ano ko kuha niya dahil. Ganang kami, soft drink. Gagmay naman dito eh. Ay. Sprite, Yeah, Coke, wait. o Gruya. Kumay kubra. Katal ako, katong plastic ko natin. Katong gagmay. Kanalan ba? Katong. Wa na ba dito plastic? Iya, Dong. Kanalan ko Kaya natin. lang kuan. Susunod po. Kaya. Kana. Eh. Stress gagmay. Napila nito eh. Ini bag. Eh, gigil ko na kakot. Ikaw, okay. Takot. Larawan. Madri kakao sama ning madri kakao. Tigya ba? Para kakorta. Para na ko. Sorry po Naman. Abay, para korta pala sudahan na.
May bayad ni mo dun, be. Mag-usap mo sa kung tamis, diba? Gara-gara. Ako ko na kwarta dito eh. Basta sa nang diyabi. Nak, di ba ko pautang doon kay ako diwag. Ha? Kumpra ni akong tindang ginagmay. Iya utang deh. Awar ko nang hawgi. Utang sa placard na yang Pero ako post diyan ang inumdum na ko pautang. ako na dito tanawa ko no rin. Papilit diri basta ako. Bago sa diri Ikaw ka. basa be, basa ka ko be. Ano man ay nang Wala sa diri basta diri na. Oh, klaro kay diri gis na kabutang oh. Walay utang. Dam, basa ka ba dam? Basta diri tayo runa. ko basa. Dam. Basta diri. Ah. Walay utang, ugma. Karon na. Ha. Oh, ang kulog Sir, pa na. Listahan niya.